Presensya sa atong buhi nga Dios. Worthy, worthy is His name, Jesus. Amen? Hallelujah. Ako gilunan, hangyon tanan, maghiluna ta ug magampo. Ginoo, salamat kayo karong kagabhion, Lord. Diin kami makapaminaw sa imuhang pulong. We pray, Holy Spirit, Lord, na imong i-activate karon ang among spiritual ears. Lord God, ang tanan namo nga senses sa espirituhanon nga bahin o Dios. Lord, na mahimo kami nga sensitibo nga maminaw sa imuhang pulong. Ginoo nga ikaw ang makita ang hari sa atubangan. Lord, na makita unta namo ang imong dako nga gugma ug grasya nga ri kanamo. Lord, nga imong mga katawhan, Lord, nga dili angayan ug takos diha sa imong presensya. Apan salamat Ginoo sa dako nimo nga gugma. Lord, na imong gihatag ang imong bugtong anak nga si Jesus, Ginoo, para pagluwas ka namo. Salamat kayo, Holy Spirit, Lord, na imong i-illumine ang imong word karon Ginoo. Lord, na ang tanan namo nga mga gikalibgan, ang tanan Ginoon Dios nga mga pulong nga dili malitok. Salamat, Holy Spirit, nga ikaw magapanalangin ini. Ug Lord, wag tanga ang mga pulong nga dili gayo dimbuha o Dios. Salamat kayo, Lord, sa paggamit sa imong ubos nga alagad. Ginoo, panalangini ang pulong karon ug ang among mga kasing-kasing nga maminaw sa imong pulong, Lord. In Jesus name, amen. Karong kagabhion igsoon, arita sa Book of Romans. According sa mga scholars, or kung bisan atong basahon ang sa Book of Romans, mauni siya ang libro sa Bible nga naay pinakaklaro. Klaro kaayo ang iyang message. Mahitungod sa atong Dios, mahitungod sa usa ka tawo, mahitungod sa sala, sa judgment, sa pagtuo sa Dios, sa grasya, justification, sanctification, salvation, naatanan sa Book of Romans. So as Christians, as follower ni Jesus, gi-encourage ta karong kagabhion nga atong basahon ang mao nga epistle nga gisulat ni Apostle Paul. Diin mas maklaro nato pag-ayo ang pulong sa Ginoo nga naa sa Book of Romans. Okay, so padayon ta igsoon. Karong kagabhion, I pray nga, kay ba ko kitang tanan natay tagsa-tagsa ka mga problema, tagsa-tagsa nga gipangagian karong semanahuna. Ang uban siguro na to, struggle kayo ta physically, tungod kay dili ta fit karon nga niari sa church. Or ang uban, struggle kayo ta spiritually, or financially, daghan igsoon. But pahinumduman ta sa pulong sa Dios ug nagampo gid ko igsoon nga karon nga kagabhion is makapa-awaken ni ba, makapabukal ni siya pagbalik sa atong gugma ngadto sa Dios, nga luyo sa atong pagka-unrighteous, is gihatagan ta sa Ginoo ug Jesus para mahimot ang worthy sa iyang atubangan. Ug ang atong title karon, Justified Not Guilty. Ignay mong tapat, guilty ka karon? Unsay nakapag-guilty nimo? Are you guilty? Og tugutoy ka og suon nga kaning chapter 1 sa Romans is intended ni siya ni Apostle Paul para natong mga Gentiles. Ang chapter 2 intended siya para sa mga Jewish, ug ang chapter 3 gi-present ni Apostle Paul kung unsa di ay kamakasasala ang human. Okay, so atong basahon sa Roma 1 verse 18. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Dios nun ug pagkadautan sa mga tawo nga nagsanta sa kamutuuran pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tawo. Kay ang Dios gayud maoy nagpadayag niini ngadto kanila. So wag giday matago sa Ginoo igsoon, no? Walay rason nga moana nga katong naa sa pinaka tago nga area sa bukid. Wa ko kaila Ginoo, wa ko kaila.
wala giday rason igsuon kaysa kinaiyahan palang daan sa nature pa lang gipakita na sa Dios ang iyang pagka-Dios. Sukad na buhat sa Dios ang kalibutan, tinaw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya. Nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa, wala na sila'y ikapangaturanganan. 21. Nahibalo sila sa Dios, apan wala sila magpasidungog kaniya, ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihunahuna, pulos binuang, og nangitngitan ang ilang mga salabutan. Meaning igsuon nga sa diri pa lang sa verse 21, gipakita na ni Apostle Paul ang usa ka tawo nga naa sa sala. Nangitngitan ang ilang mga salabutan. So no wonder why nga inig-preach nato sa pulong sa Ginoo sa atong mga loved ones, dili sila kasabot dayon or ilang i-reject ang word of God kay nganuman nangitngitan pa man ang ilang salabutan. Di pa sila kasabot kay they are spiritually blind. Tungod sa sala. Verse 22, matod nila, maalam sila, apan mga buang-buang diay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mauna hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Sumauna igsuon nga inigsunod karon ba ang November no? November karon nga bulan sa November daghan kay tag makit-an nga mga gikinulit og tawo nga gisakay sa ilahang barko-barko mulabang sa second bridge nya napuno og buwak. Kay nganuman imbis ang Dios ang ilahang simbahon, mga larawan nga binuhat lamang og tawo tungod ka ang ilang salabutan nangitngitan. Amen? Ngit-ngit pa ang ilang salabutan. Tungod niini, gipasagdan na lang sila sa Dios. Diha sa malaway nga gitinguha sa ilang kasing-kasing. O gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nilag bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios. Ug maoy ilang gisimba o gialagaran ang binuhat sa Dios. Imbis ang magbubuhat nga maoy untay angay daygon hangtod sa kahangturan. Grabe ang yawa, no? Nga ang tao na puno pa sa sala, na ngitngitan pa ang iyahang salabutan, gipuno pa og bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios. Mao nga ang tao di gid siya dali-dali nga mahayagan ang iyang salabutan samot na og ang iyang kasing-kasing dili open nga maminaw sa pulong sa Dios. Kay matod pa nila unsay namatan maoy pakamatyan. Nganuman igsuon kay nangitngitan ang ilang salabutan. 26. Tungod sa gibuhat sa mga tawo, gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga kailibgon. Bisan gani ang mga babayi wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababayi. Ug ang mga lalaki usab wala na makighilawas sa mga babayi, kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat og talamayong mga buhat, busa nahiaguman nila ang silot nga angay kanila. Musuguta og sa diig soon, dayag kaayo ni siya, tataw kaayo ni siya, nga mga binuhatan sa atong palibot. Amen? Kay nga naman, mauni ang mga tao nga wala pa'y Kristo, mga unrighteous,
mga Gentiles, mga pagano, mga walay Kristo sa ilang kinabuhi. Tungod kay ang mga tao sa verse 28, wala man mo ila sa Dios, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa mahugawng hunahuna ug sa salawayong buhat. Napuno sila sa tanang matang sa kangilad, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa panlimbong ug sa kalaway. Manlibak sila ug magdinautay sa usag-usa. Ingna ko na imong tapad, libakira ka. Nagdumot sila sa Dios, mga hambugiro, mapahitason ug andakan. Tigmugna sila dautan ug musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili mutuman sa ilang mga saad, ug wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios nag-ingon nga ang mga tawo nga nagkinabuhi niining paagiha angay sa kamatayon. So katutanan nga sulat or gimension ni Apostle Paul igsoon is mauni ang dangatan, kamatayon, spiritual death. Apan nagpadayon sila pagbuhat niining mga butanga o gidasig pagayon nila ang uban sa pagbuhat usab niini. Grabe igsoon, no? Sumakita nato nga ang kinabuhi di ay sa usa ka tawo nga wala ni Kristo is mauto siyang mga butanga nga gipang mention. Ug makita nato nga unsa di ay ka hugaw, unsa di ay ka makasasala ang tao. Sa chapter 1 lang na siya igsoon sa Roma. Sa chapter 2, dira gipakita ni Apostle Paul ang mga Jewish. No, kay buana man sila nga kuan man sila man na nagbuhat ana. Naabot pa pud sa imong kaugalingon karon igsoon. Sila man na wa man ko kabuhat ato. Pero ops, dili ka makaingon ana kay nganuman. Bisan sa chapter 2, gipakita ni Apostle Paul nga sila na gani mismo nagbaton sa law nga gihatag ni Moses. Ngadto nila para naa sila isumbanan, makasasala pamangani sila, kay nganuman, nagpakita lang sila sa outward nila igsuon, nga buluhaton og dili sa inside. Mao nga wala gayoy taw nga matarong atubangan sa Ginoo. Sa Roma chapter 3 verse 10, wala gayoy tawo nga matarong. Amen? Ay nanay mong tapad. Righteous ka? Atong hinumduman igsoon nagipakita pa ni Apostle Paul kung unsa ka unrighteous ang tao atubangan sa Ginoo. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Bitaw no kay kung maghunahuna ta, sa una nga wala pa ta nakabaton og Kristo, wa man kita nangita sa Ginoo, no? Like kanabang kung wala ang tukmod sa Holy Spirit pero mukuan ta nga ang Ginoo gid mismo ang una nga ni-reach out nato through sa iyang conviction, through sa mga tao nga iyahang gipadanga rin nato. Pero kitang tao mas ganahan ta nga di mangita sa Ginoo. Bisan gani usay bisan Kristohano na ta usay di magita mangita, no? Panagsarata mo apil o prayer meeting or may laganhag day, marig Wednesday. Kay nganuman, nature sa usa ka tawo nga di mangita sa Dios. Pero salamat sa Ginoo nga iyang gihatag si Jesus Christ para makabaton tag relasyon ngadto niya ug sa dihang nanatay relasyon sa Dios di na ata mahimutang nga di ta makakita sa presensya sa Dios. Amen? Nakuha na to. Nga sa kadtong mga tao nga wala pa'y Kristo, di sila mangita sa Dios. Musugot sila nga ang ilang kinabuhi, puno sa sala. Pero sa dihang na nakay relasyon sa Dios, dili gid nimo tugutan nga maglakaw kaning kalibutan na nga di ka makakita og makahikap sa presensya sa Dios.
Amen? Kay nga numan, gibag-o na ka na kay Kristo sa imong kinabuhi. Ug maunang rason nga naa ka karon. Amen? Pakpaki ang imong kaugalingon igsoon. Kay dili na imuhang kusog na sa Dios. Verse 12, ang tanan namiya gikan sa Dios og nahimo silang dautan. Walay bisan unsang nagbuhat og maayo. Wala bisan usa. Mao na nga makaana ta nga si Jesus lamang ang perfect 100% human being ug 100% God nga walay sala. Kay nga naman kitang tanan makasasala. Ingnay mo tapad unsay sa nimo ganina. Padayon ta igsoon. Sa atong panahon karon, tataw kaayo sa atong mga mata ang mga sala sa mga tao. Adto tag Instagram, Facebook, YouTube, daghan kayog mga sala, no, labi na ang corruption karon sa atong nasod. Ghost project, flood control. Ngano man igsoon, kay they are spiritually blind. Bisan ang gender inequality. Sa una dapat butangan ang PSA og male, female. Karon sa ubang nasod, di sana butangan kay anhanan na niya pabutangan igdako para maka-decide siya. Half ba siya? Half babay, half laki, half mermaid. No? Maunay nakalisod sa panahon karon igsoon. Grabe na kaayo sige na nakakuan sa atong mga mata ba ang sala. Ang uban na siguro sa drugs karon. Sa Roma chapter 1 verse 17, kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo. O kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Kung nakahinumdum mo nga nagwali ko mga pila ka Wednesday about sa nga ang word of God is power ni siya. Mauni mo usab na ani ni gahom nga mousab sa Dios ug si Apostle Paul is iyang gipakita nga ring nga ang maong nga baayong balita is mahimo ni siyang himong matarong sa Dios. Makita ang pagka-righteous sa Dios. Ug tungod kay righteous ang Dios, mahimo ta nga righteous pinaagi sa atong pagtuo. Ang kaning righteousness of God is dili ni siya, wala ni siya nag-refer igsoon or pasabot nga sa pagka-justice sa Ginoo, sa iyang pagka-just or sa iyang attributes. Gipakita ni Apostle Paul nga kung unsa ang requirements sa tao para makahatag siya og connection ngadto sa Dios nga mahimo siyang righteous pinaagi sa iyang pagtuo ngadto ni Jesus. Roma chapter 3 verse 22. Gihimong matarong sa Dios ang mga tawo pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesus Kristo kay managsama man ang tanang mga tawo. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. No? Atong paborito nga verse, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Nasabtan na nato igsoon nga ngano naabot ta or masabtan na nato sa atong usa sa pinaka favorite verse. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Kay sa chapter 1 gipakita nga to ni Apostle Paul unsa ka unrighteous ang tao. Sa chapter 2 dili makasaway ang mga Jewish people nga nakakuan sila sa law, mga balaan sila pero dili di ay ka unrighteous gihapon sila. Sa chapter 3 makita nato kung unsa ka unrighteous diha ang mga tao tubangan sa Dios.
sa verse 24, apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong, pinaagi sa unsa igsoon, pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Sumasabta nato nga wala gayoy bisan kinsa or bisan unsa nga naa sa langit ug sa yuta nga makaluwas sa usa ka tawo, kundili si Jesus lamang. Amen? Ug naghinaot ko igsoon nga makapukaw unta ni sa atong gugma ngadto sa Dios. Nga luyo sa atong pagkamakasasala sa una, luyo sa atong pagkaspirituhanon nga pagkabuta, gitagaan ta sa Ginoong Hesukristo nga maoy niluwas nato. O karon gihimo ta niya nga just, gihimo ta niya nga matarong diha sa iya nga tubangan. Ug sa diha nga imong idawat si Jesus, diha sa imong kasing-kasing, dili naka-guilty igsoon atubangan sa Dios tungod sa imong pagtuo ngadto ni Jesus. Umasabta nato nga si God lamang ang source sa righteousness. Ug iya ning hatag ang mao nga righteousness ngadhi kanato pinaagi ni Jesus. Daghan ang mga tao nga naa sa tong palibot karon nga nangitngitan ang ilang mga salabutan. Muadto tag merkado, pila ka buok tao ang atong masugatan. Gamay ra siguro ng 200 no, nga risa saak. Mapalit tag isda. Pila ka mga tao ang naa anang palibuta, ang ngitngit ang ilang salabutan. Inig-adto nimo sa mall, ang mga sales lady, mga nagbantay sa tindahan, ang mga cashier, unsa ka 100% sure nga kanang tawhana is wala na gitinaptapan ang ilang salabutan. Daghang mga tao karon igsoon nga naa sa tong palibot nga nangitngitan pa sa ato ang tapad sa cubicle, no, or kung naka sa production, ang naa sa luyo nimo nga table. Kanang mga tawhana igsoon is dili tanan naa sulod sa company ninyo is naluwas nga naay Kristo. Ang uban ana tinaptapan ang ilang salabutan, nangitngitan. Or kundi nakay kompyuteran or naninda ka, dili tanan nimong customer na ay relasyon ni Kristo. Nagpaabang ka og balay, dili tanan nimong nag-abang sa imong paabangan na ay Kristo. Or mga silingan nimo, dili tanan nimong mga silingan makasabot sa pulong sa Dios. Or imong mga kaliwat, or ang dunga nimo kaon sa inyong balay. Or ang pinakapait, ang tapad nimong tulog. Nataptapan ang hunahuna, ang ilang salabutan. Pag-ato na ko igsoon sa merkado, gikan ko nag-gym last, nalato na ko nga gym sa wapa ko ato na nasakit. Halata pa mangur sa kong tingog. Nagsakay kog merkado sa tricycle igsoon. Nya dire sa may clip kay naatlan na dayto siya nga kanang ting out na sa mga trabahante ba. Nya while daghan kay mga trabahante ng gawas, kakuan mo nang while makigistorya ta sa Ginoo ba, ang Ginoo is mo response Ginoo sa tuang kuan niya. While naglakaw ang mga tao igsoon, ang nasa kong hunahuna o ang nagsigig picture sa kong hunahuna nga ang date nga gipakataw sila ug ang date nga mamatay sila. So for example, naglakaw sila or nakakita ko ninyo. Ang akong makita ninyo kay mga numbers, no? Tong 1991 to 2000 30. Nya ikaw 1980 to 2000 kuan. Mauna ang way nagdagan ang tricycle niya na mga tao mauna nagsigdagan sa kung una-huna. Nya nakaana ko sa Ginoo nga Lord, pagkapait sa usa ka tao nga naglakaw ra siya nining kalibutan na nga wa siya kahibaw sa iyang rason nganong nataw siya. Nga para lang niya, enough na kayo nga makatrabaho ko,
enough na kaayo nga naami pagkaon matagadlaw, enough na kaayo nga maka-provide ko sa akong family, enough na kaayo na ko Lord nga dako kog sweldo, enough na kaayo na ko Lord bas ko kog lawas or makaadto kog laing-laing dapit. Pero igsuon, ang tao wala kahibaw sa tinuod rason nganong naa siya ning kalibutanan naglakaw-lakaw. Ug sa dihang na malandong ko igsuon, gipakigistoryaan ko sa Ginoo. Kinaay kalit nga ni ana sa tricycle nga akong gisakyan. Nya wa guro to siya kabantay nga nagsakay ko. Nya nilabang siya, nya smiling kayo siya. Kaila siguro mo ani niya nga ikita pala niyo layo pa maganda na siya. Nya na siya aom nga ri. Nakitaan ako si Sister Sarah igsuon. Nilabang siya sa pedestrian lane. Nag-ana siya sa tricycle nga akong gisakyan. Nya, well, smiley ka siya. Bisag, grabe rin, Sister Sarah, ano, nagi naghimaya sa Ginoo ba kay bisag dili mo kaila, masige mag-smile. Nag-ana siya, igsoon. Nya, well, nilabang siya, giingnan ko sa Ginoo. Nga, dili musugot ang Dios Amahan nga kanang mga tawhana nga kauban niya og labang or kanang mga tawhana nga imong nakita nga daghan kay tanan padung uli sa ilang trabahuan nga ang uban wa kasabot nganong gipakatao sila, ang uban wa kasabot nganong naa sila sa kalibutan, ang uban wa kasabot nganong nagunsa sila, namatay na lang. Pero dili musugot ang Dios Amahan nga di siya magpadala og iyang mga pinili nga dili na masangyawan ng mga tawhana. Og didto ko nahigmata igsoon pagkakita nako ning Sarah. Bitaw Lord no? Di gid mo tugutan Lord nga sa usa ka company nga puros lamang mga tao nga nga puno sa sala ug walay anak sa Dios nga nagdala sa kahayag nga maoy makaspread sa kahayag ni anang mga tawhana para maablihan ang ilang salabutan. Nakuha na to igsoon? Kung unsa ka unrighteous ang usa ka tawo ug gitagaan ta sa Ginoo ug Jesus Christ nga mohimo nato nga righteous ay sa iyang atubangan nga moingon nato og not guilty. Imagine na igsoon, nakakuan ko ani ba? Nakabasa ra ko ani sa Facebook. Imagine you get to heaven and someone tells you, imagine na igsoon, mamatay na kaunya. Kita tanan, mo simba ko lang no. Kita maguntanan padung adto. Pero siguro lang gid nga padung ka sa langit. Amen? Make sure nga panglangit ka dili ka pang hell. Yanana ni siya nga kung mamatay ta ugma, nya inigaadto na to sa langit, naay someone nga moingon nimo, I got here because you weren't afraid to tell me about Jesus. Nga inigaadto nimo sa langit, sugaton ka sa usa ka tawo. Uy, salamat kay nimo brad, sis, nga nakaari jud taong ko sa langit tungod kay wa ni ka nahadlok pagsulti nako about ni Jesus, about sa kamatuoran. Amen? Na-save ta igsoon not because of our own righteousness. Akong balikon, wala ta naluwas tungod kay righteous ta. Dili igsoon kay bago pagita nakabasa no nga walay bisan usa righteous atubangan sa Ginoo. Naluwas ta tungod sa pagka-righteous sa Dios nga iyang gihatag si Jesus Christ nga ri sa kalibutan kaysa dihang nituo ka nahimo kang righteous atubangan sa Dios ug mauna ang justified. Amen? Not guilty. Ingnay mo tapad, not guilty, you're not guilty. So praise the Lord igsoon. Dayga ang Dios
nga gihimo ta niyang matarong, gihimo ta niyang righteous. Lahi man ni ang justified ug sanctification. Kay ang justified igsuon, the moment kay imong gidawat si Jesus as your Lord and personal Savior, automatic wala na kay sala, dili na ka guilty. Pero not nga dili na ka makasala tungod kay i-sanctify pamanta ni Jesus. Sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi. Amen. Nasabtan ra? So sa diha igsuon nga nasabtan nato nga hala, wala naman day ko sala atubangan sa Dios. Dili naman day ko guilty. Igsuon makapamataon ta na nato pagbalik sa gugma sa Dios nga rin nato. Amen. Pagkagahapon nang laba ko igsuon nya while na paghapit na gid ko mahuman na slide bitaw ko sakita lagi lain man din yung ma-slide ka nga kanang plain lang ang imuhang may ngani lang ba kana slidean pero kana ganing ma-slide ka nga naay bugdo sa imuhang kuan mao din siya ilisod kaayo igsuon kay maadto ang pinakakusog nga impact ba. So pagka-slide na ko, naana ko ang impact na anak ko nga ri. So perting hubaga sa akong ari karon niya, mas sakit pa dyan siya igsuon. Pagka-slide na ko, si Skyling nga natog, dali na siya bangon. Among iro igsuon ba? Dali na siya bangon, ug iya kong giduol. Kay may pang-iro, kay na-concern na ako. Di wan po to sila kaibaw nga na-slide ko. Manawag ta ko ni Zed. Tunang po si Zed sa tumoy. Manawag ta kong Pastor James. Iko din alam, dali kong bangon igsuon. Ug nakaanak ko, digi ko pwede mo balibad karon kay ako ba yung muda sa word. Yan mo, dahil ni sa Ate Mirasol, nanapod ni ay, pasahan na po ta, nga last minute kayo, usan na lang kaadlaw ihatag, o pa ko'y time para pagtuon. Di pwede igsuon. No, kay ni balibad na gay ko last time, kay tungod, giubog pagay ko karon. Nya, pagkagahapon na slide, pag ikaw mo, na pag-uti, luwas ako. So digid maayo igsoon. So bahala sakit-sakit nga ra basta mahatag na to ang pulong sa Ginoo. So sa mara igsoon nga ang atong kinabuhi nga Kristohanon, magka-slide man ta sa pagpangalagad sa Dios tungod sa mga sala nga napanato. No? Tungod sa atong human nature ba? Nga dito yun nato manghambog kita, mamakakid ta, manikas kita, musupak kita sa atong mamagpapa, no? Musukol kita, maghinako kita, manglibak kita. Nga naman igsoon, napana nato. Pero ang nakanindot kay gi-justified na ta sa Dios, not guilty na ta sa iyang atubangan igsoon. Mauna nga bisa magka-slide man ta, mubarog gid ta sa atong pagkakristohanon. Amen? Kay nga naman, when God sees you, He sees you through the blood of Jesus Christ. Amen? Nga sa dihang maslide na ka sa imong mga pagpakasala sa Dios, pero hinumdumi nga dili gini siya makawagtang sa pag-ila sa Dios ngadto nimo tungod kay gitabuna na ka sa hamili nga dugo ni Kristo. You are spotless before Him. Spotless na ka igsoon, you are justified. You are not guilty. Amen? Diha sa atubangan sa Dios. Ug ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong igsoon. Amen.